Hello guys, mag-video tang matagalan guys ha. Kay atong ipakita sa mga taglaranon ba. Gawa na bitaw kauli diri, dugay na. Ato ipakita guys ngayon ani na kanindot ang ilahang syudad sa Tagbilaran na. Nata sa SM guys, dapit. Kani guys, padung na bikyo. Kani padung daot, kani kasudahan. Kani. Ya, nagparipista ka dali diri guys. Dali babae guys. Oh. Wala tagiya sa tindahan guys. Nata diri guys. Dagha kay mga kuan diri guys eh. Dagha kay mga tao diri. Tanawa lang yun guys, kung sa'yo mga inyo nakita dito guys ha. Nagmaripista ka dali dito guys. Di ata dito, nagsigtoyok ta. Nagmaripista dito guys. Katunay mga YouTube diha o mga FB. Tanawa lang yan ninyo ni. Basig na mo ani, nakuha ba. Taka mo na tagtira ni guys. Kung sagot taon tani. Oh, gagi klaro tindahan guys oh. Mao bago na iyaha. Kasi nasayop siya ba. Iyaha ra bang picture-picturean niya man. Gagi klaro mao ba gyud. Mao dai ko na gyud guys. Ah, bipo kaya tiklaran guys. Kira bibuhan kira. Gaya sa taghuwat eh. Kanang entraka guys, dagdagan guys. Mura gikan probinsya. Kanang green. Gikan probinsya. Duda na ko ana mura gikan Igsugbayan. Tagsigbayan mo ta. Muna nga mura ato gi ikuan nga gikan Igsugbayan. Katingbian gi marka na guys oh. Na. Kita aja guys, wah. Padawalan nyo dah guys. Klaro mo kayo na. Nung sagot taon-taon eh. Oh. Nagkanda, kadaghan sa kanan guys eh. Mga tao din sa bayan ba? Sa bayan? Tagbilaran ba? Murag mapili na to. Pila na kabuk narbaho. Murag magdaghan ang naglakwat sa ni guys. Mas daghan ang naglakwat sa ba guys na narbaho ba? Kadi. Masama na trabaho gapon na ilang ibuhat no. Ang kita ni guys mo klaro siguro ay trabaho. Kay kila naman ta ka oras diri nagsibrog-barog. Now, tayo babae guys oh. Tanaw siya nato ya. Man wa lang ba. Danasad sila guys oh. Model ni sila guys. Kamu na mo plano ani guys oh. Ditalan yun na, kabukabalan yun ang ibig. Kabukabalan ninyo ba kasi kitaan yun na. Inguman siya nga kalpo maguno siya, daga pa. Single mom. Di siya nga daga pa man ko, single mom. Taalan niya ninyo diha guys. Kitaan nyo na sa FB. Kay kaya nyo nagmayo, napay ng labag guys eh. Kanila mo na trabaho, kaya naibaon. Mo nindotan nila trabaho guys, kaya naibaon ba? Ha? Chicks guys oh. Malabi kayo mga nilaktan guys oh. Magmaripista ka dali dali guys. Antay lingaw. Ang buhaton ninyo guys ha. Kaya kaya lang ninyo ni guys oh. Kasi naamong kitaan mo ani guys ba. Kaya ato man ang gipol ahid. Darato ang giwat guys eh. Gabot na. Mana? Ya, asam ta pa daw? Gamay-gamay sa building ba? Ha? Gamay-gamay sa building. Oh, dako ni. Gamay-gamay building dako ni. Ay, agianan para gawas. Daghan eh. Ana kalami ani building nga kay sa kasa kalusot. Pwede. Gawas tanan agianan. Oh. Sa kasa po kami. Pati na bibuhat sa Tagbilaran eh, oh. Ano to?
Asa naman ta? Uli pa. Sabot-sabot kami guys, ugasa mi ani. Kay kita nagmarites ta na po sa tubangan guys. Oh. Tama, shopping ta. Ha? SCM ta? Shopping mall, or di mag-shopping. Ito sa mall ta na. Ha? Uli na mi guys, bye-bye na. Live ka. Wala. Ito ato parkingan dito guys, oh. Ito dito. Ito, may mansanitas dito eh. Bye bye. Uli na ko na mi guys.